Mga karanso, mayong adlaw, maluto ko subong sang bihon nga akon style. Nagisa ko na ang mga kuano ng ano gani ni panawag ng ang mga meat bala. Parehas ang manok, tapos chicken liver, tapos gimbutang ako masasang pasayan. Nareo. Nagisa ko na ni siya. So ginbutang ako na sa tubig. Tapos nagbukal siya, pwede na ilunod ang bihon. Ang akon gali nga kombinasyon sang bihon kuan. Bihon kag pancit. Amo na siya. Ito mo ni. So, butang ko anay ang pancit. Tapos, by the way mga karanso, tingala ko maguro nung ang akon nga kalaha. Dudaan-daan na gid. Mamo daw kamado ko na ning magkalaha ko palangga o gini ang kalaha ko ni. Although may bago makutugan nga kalaha nga ginbakal no. Daw kada luto ko daw mas komportable ko sa among klase kalaha eh. So ilugang ko na ang bihon. Kag ang ulo gali isang pasayan kag naging boil ko ayo so mo ni siyang itubig ta sa aton nga pancit bihon. Hi, Brie. Hello, good morning, Brie. Ay. Hello, Flash. You hungry? Na, kuan. Ha? Brie siyang kape. You hungry? Ay, sus. Kita ko git pag Uy, naganaga dyan si Brie wala. What is she trying to say, Brie? I think she's telling you to go down. Why? Ano ka na tayo? Ha? Ano na? Okay na siya. Ito na lang ang mga gano'n no? Maghumok? Wala ko niya mga timpla. Brie, this is how Dad Chito cooks bihon or pancit. Pancit. Tulog kaya siya, Bel? Nagagugta naman siya.